Mayong adlaw, karong adlaw na sa tasatong portion na ipangutana ni Tita Candy. Okay, alright. So karon adlaw, shout out diha sa ato ang letter na doon. Kanang question sender of the day, si Almira. Hi Almira! Shout out diha nimo. So ang question ni Almira mauni, kung ang imo kunong crush no pag high school na TikTok nimo, talk nimo, unya ni imon nga naanggapon ang iyang feelings sa gyapon. Angay bakang mutuo? Adjung tuwa na day. Ay pagtuo dayon, uy naunsaw ka. Dili ka angay mutuo dayon, pero pwede nimo siya tagaan og chance no kung tinuod pa na iyang gisulti, pero ay tuwa na dayon uy kabaw na karon sa mga laki daghan kay mga laki ron maayo na kay manabi no tungod na lang sa internet ba. Daghan kay na sila kanang masundan no karon panahon na. So para ako day ay tuwa dayon na ano day napunsa day mo to pag high school nganong kanang nawaman niyang feelings nimo be. So inaana lang kadali magi-talk lang siya nimo niya ana dayon siya nga kanang naapa niyang feelings di nimo. Dili na inaana day kinahanglan ato gyapon na siyang suwayan kung tinud-anay ba yun na ang iyang gibati diha nimo o kung ikaw na ibong pasad kaniya kunya parang yun mo sa isa't isa. You're meant to be to each other. Kanang naa gyud ni paagi ang Ginoo nga kamong duha magsuwak. Okay, alright, diba? Kunya tan-awa gyud day kanang tinuod gyud na ang iyang gipamati diha nimo nga sa kadugay panahon ikaw gyapon yung ginahuna. Grabe ha sa dana day. Uy, grabe yung gugman may haba ng hair. No? So, isip siguro po din na nakadali po nga mutuo ka. But imo siyang kanang background check sa diha day. check pa more. So, i-check sa ihang background. Unsa karon na iyang background, unsa ang kaagi niya sa una. O, taga na po siya chance na storya nimo kung nganong nagpabilin pa na ang iyang gugma nimo. Niya kung saan taman ni day, nga minyo na makaday. So, imuha na siyang kanang ay, ngunday siya dili na iyahan. No? So, iya na kuno ng amiga nga pangutana. Unya, kanang kuadra, kanang siya na ilang utana, no? Pinaagi na niya, pangutana, padung na ko. Sige. Tagaan chance. Okay. So, kana kung, for example, wala pagkapon ko'y Paris ang katong babae niya, ang laki ni niya, mauya po na iyahang dibati, no? Sa kadugay panahon, tagaan po na itong chance no, nga magkaila-ila sila balik nila ang ilang kahapon, ibalik nila ang ilang mga kaagi na mga kasinatian sa buwa. Okay, alright. So, it's up to them no kung unsa man ang ilahang ma-feel kay dili man ta kasulti ang may pa siyang moto or dili kay kanang sa feelings man na daugong go, diba? Okay, alright. So, mauna Almira, mauna itambag na ko nimo or kung sa imo man ang amiga nga dili sa angay tayo muto uno apan tagaag chance nga kanang ipadaya pagbalik no muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Okay, alright. Thank you, Almira. I hope you learned something from me and your friend. Salamat!